lalaki nga wa pa mailhi ang napalgang patay sa kadagatan sa barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Talisay. Matod sa Talisay City Police nga di na gayud mailhan pa ang panagway kay susama nagkalabira. Gihulagway kini nga ana-ana sa state of decomposition. Di na usab masuta sa Talisay City Police kung aduna ba kini mga samad dinunggaban o pinusilan o ban pang posibleng hinungdan sa kamatayon. Ang maong patayng lawas napalgan sa mga mananagat. Sulob lang niini ang itom nga shorts ug adunay silver nga kwintas. Gibanabana kini nga anaa sa 5 feet ug 6 inches ang gitas-on ug medium build ang panlawas. Hangtod karon matod sa kapulisan, wa pa gayon mipatimaw nga nagpailang pamilya sa biktima aron unta sa pag-ila niini. Gipanawagan sa kapulisan kung kinsa ang adunay na missing nga kabanay sa palihog sa pag-ila sa maong patayng lawas nga anaa karon sa St. Francis Funeral Home sa Dakbayan sa Sugbo.